Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, padayon tang nagampo alang sa kasulbaran nining atong giatubang nga pandemic nga unta ihatag na sa Ginoo bisag pinaskuhan lang nato nga mawa na ni siya sa hingpit. Ato sang iyampo padayon ang ato mga benefactors, mga donors nga unta mahimo sila nga mapuno sad sa mga grasyang ilang gikinahanglan karong panahona. Aron maandam tas pagsaulog nining santos nga misa, ato rong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon og tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Kaniadto wala kamo diha kang Kristo, kay mga langyaw man kamo ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo nining kalibutana nga walay paglaom ug walay Dios. Apan sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw pinaagi sa paghimo sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo nga usa lamang sa katawhan sa Dios. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niya ang paril nga nagulang og naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalaglagan niini. Aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha ang usa ka katawhan og sa ingon makabot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gihiusa kita niya og gipasiguli ngadto sa Dios og sa ingon ni ana giwagtang niya ang pagdinumtanay. Busa mianhi si Kristo og gisangyo niya ang mayong balita sa kalinaw alang sa tanan kaninyong mga dili Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, makaduol sa Amahan diha sa usa ka espiritu. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o sa mga propeta, o ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab mga nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsorio. Ang Ginoo naghisgot og kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Ang Ginoo naghisgot og kalinaw ngadto sa iyang katawhan.
Pamation ko ang gisangyaw sa Dios sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kalinaw. Haduol gayud ang iyang kaluwasan kanila nga madlokon kaniya, ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang Ginoo naghisgot og kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang Ginoo naghisgot og kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang Ginoo naghisgot og kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga biste diha sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga, samag mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya og inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw og nag-andam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan og silbihan niya. Og bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam, bisan kung moabot siya sa tungang gabi o kaadlaw na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo, nindot kay siya, no? Matod pa diri, ang Ginoo naghisgot og kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Pwede sa ning nanghisgot kay kaning Ginoo og maghisgot ni siya, matuman gina, inigsultis Ginoo ba? Di ba niingon siya, mutungha ang kahayag. Hayag dayon. Naay yuta, yuta dayon. So pag ingon sad niya, kalinaw sa akong katawhan. Ang sa may mahitabo, kagobot o kalinaw? Nya karon kamo, katawhan mo sa Ginoo o dili? Nya malinawon mo o dili? Sure? Nay problema. Naghisgot ang Ginoo og kalinaw, pero gubot kayo. Kumusta mga atong nasod? Malinawon o gubot? Sige. Ang kalibutan karon unsa man, malinawon o gubot? Inyong naong malinawon o gubot? Malinaw. So unsa man day kahulog kanusa man ni, unsa man nahitabo ba ni nga ang tanang pulong sa Ginoo mahimo gyud, matuman gyud kay gamhanan man kay siya, inigsulti niya matuman man dayon. Nigingon niya, naay mga bituon, mga bituon din. Mutungha ang mga isda, tungha dayon. Mga langgam sa kahanginan, langgam dayon. Mahimo ang tao, himo dayon. Basta musulti ang Ginoo, hisgot na siya, tuman gina. Pero ngano man, nga daghan man kayo mga tao nga na-stress na tungod kay way kalinaw ang ilang pagpuyo. Daghan mang pamilya karon og managsilinganay, hasta gani
ang naa sa simbahan nagkagubot man, ang taga-pastoral council, ang mga madre, ang mga pari, naggubot man. Labaw na gyud ang gobyerno o ang simbahan nga Katoliko, mura magnagubot. Ngano man? Tungod kay mo na. Wa ko kay baw. Sa atong unang pagbasa, naghisgot si San Pablo nga diha sa kamatayon ni Kristo sa cross, iyang giwagtang ang paril nga nag-uwang sa Hudiyo o sa mga dili Hudiyo. Kay ang number one enemies gyud sa una, ang Hudiyo gyud og dili Hudiyo, mag-away gyud ni sila. Karon si San Pedro og ang iyang mga kauban maoy mga magsasangyaw sa mga Hudiyo, si San Pablo gihimong magsasangyaw sa mga dili Hudiyo. Nya siya mo ini-declare nga tungod sa kamatayon ni Kristo, gitigom niya ang tanang tao o giwagtang na niya ang paril. So diha na usa sa kamatayon ni Kristo. Nakaron, kinsa man ang magkahiusa, kinsa man ang bag-ong katawhan sa Dios, kadtong gustong mamatay, kuyog ni Kristo. Kadto bang andam magpakamatay, kuyog ni Kristo. Maotoy makatagamtam sa tinuod nga kalinaw. Kay kanang gustong magpakamatay, kuyog ni Kristo, og sa paagi nga si Kristo namatay, maunang mga tawhana ang makahiusas mga tao. Mauna mga tawhana ang dunay kalinaw. Akitang tanan mga matay manggidta, di ba? Sa kamo diha, tap mo, nagtuo mo makasagang na sa inyong kamatayon. Ako pa ninyo, may pag... tap lang sa bitaw eh. Basing mamatay niya nung tagsayo. Pero mga matay kitang tanan. Pero kanindot unta nga mamatay ta sa paagi nga si Kristo namatay. Nga unsaon man na ito paghimo nga mamatay ta nga parihan ni Kristo. Ilansang sadta sa cross? Ha? Yes. Ilansang kita. Maubitang ningos Kristo kung mosunod mo nako, kalimti imong kaugalingon, pasana ang imong cross ug sunod nako. Isa asa man padong Lord, din siya ang mag-asa. Ilansang kas imong cross nga imong gipasan. Unsa may nahitabo ni Kristo sa dihang gilansang siya sa cross, ang cross ug ang iyang lawas nagkahiusa. Wa na magbuwag. May man tong gipasan kay pwede man iwakli. Di ba? Pero si Kristo, pag ingong gilansang sa cross, nagkahiusa siya ug ang iyang cross. Ang kalibutan nagdeclare og divorce. Labi na gyud kun ang imong asawa or ang imong bana mahimo na nimong cross or kasakit. Ang gusto dieng mamatay kuyog ni Kristo, kanang dili mo gamit anang divorce, dili mo gamit anang legal separation, or dili gyud makigbuwag. Bahala nagmamatay. Kana bang mulansang kas imong cross? Nagirahan mo na. Kamong mga asawa, ug ang inyong cross, inyong bana, andam ba ninyo nga ilansang ang inyong lawas diha anang naang bana ninyo? Di mo makigbuwag. Oy, tubag. Lansang ba? Na di lansang magbuwag de, tanawas Kristo, tanawa de loyon ako. Dako mo na kayo. Kita mo na kayo sa atong online parishioners. O tanawa, iyang kamot pilit, iyang tiil ni pilit sa cross nya, makabiya pa din na siya. Nya kamo mga asawa, o ang inyo nang bana mo inyong cross, unsaman? Anda mo nga mo pilit diha sa inyong bana o mo buwag? Oh, mga buangon mong dagko, simba-simba mo niya. di ay. Mo na nga di ka mamatay sa paagi nga si Kristo mamatay. Niya ang resulta sa di sad ka malinawon. Kay wa man diha si Kristo nimo. Ang nagsaad og kalinaw mao man si Kristo. Naghisgot og kalinaw mao man si Kristo. Nya ningo mas Kristo, kung dili mo malimot sa inyong kaugalingon, nya di mo mupasan sa inyong cross, dili mo angay nako. Og mao ni
ang buutang sulugoon nga gihisgutan ni Kristus iyang pasumbingay diri sa ebanghelyo nga niingon siya ang buutang sulugoon andam kanunay nga magpaabot sa iyang agalon bisan pag ang agalon mo abot pag sa tungang gabi kaadlawon o buntag na magpaabot gid siya inigabot gyud agalon makaplagan siya nga andam. Unsa man ang andam? Nipilit sa iyang cross, wa mobiya sa iyang cross. Andam nga ilansang sa cross. Nga, kamo, andam ba mo karon? Matod pa diri, baksig hugot ang inyong hawak og pag-andam mo bisag unsay mahitabo. Nanga, bisag unsay mahitabo. Kanas Kristo, nipilit na mas iyang cross, andam na gina bisag unsay mahitabo pero naa pa kay higayon nga mudagan dili ka andam mudagan jud ka mulikay jud ka nya nipilit man awa na andam na kamo sang mga bana kung ang inyong asawa mo inyong cross unsa man andam mong mopilit sa inyong bana o didto sa silingan mo mopilit oy mga bana kamura ba? Atura ba day mo GRO mo pilit, no? Inom-inuman day green horse, hapyod-hapyod ayon, GRO na. Oy, dito mo pilit sa inyong asawa nga luod na kaignaong. Aron sad mo mahimong andam. Nya kamo mga ginikanan, inyong mga anak, porti na yung cross na yung kay ninyo, andam mong mo pilit sa inyong mga anak o magsigi mo giyaw-yaw. Kanira bang mga ginikanan, mga buangon kayo, dili gustong mo pilit sa anak, mangusnit sa anak. Musnit ba anak? Kusion. Haron mo hunong. Ayaw, mo pilit gay mo sa inyong anak, pasabot, ang inyong anak maoy magbuot ninyo. Parehagod ni Kristo, kisa may nagbuot niya, unsay pormas iyang kamot, ang cross. Di ba? Ang cross na magbuot. Oy, ang ginikanan nga di gustong mo pilit sa anak, halalatos, hapak, bunlot, yaw-yaw. Sakto ka na. Oy, tubag. So, kanindot din, no? Kung mo pilitas atong cross. Ngayon sa may saad ni Kristo, kalinaw. Tanawa ang mga tao nga anda mo antos, anda magpakamatay dahil silang pag-antos. Malinawon, Centuries of the Child Jesus, San Roque, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, Pedro Calungsod, sa panang uban. Wa gyoy reklamos ilang pag-antos pagka malinawon. Tanawa ng inyong mga kaila nga kanang kusog ay mo antos. Gubot bang ilang pamilya? Wa gyud pagka malinawon. Unya, mga badlongon sa dangila mga sakop sa pamilya. Pagka malinawon. Pero kanang ginikanan nga mga yaw-yawan, kusog ay mamalikas, kusog ay manghapak, kusog ay manglatos ila mga anak aron kunuhay madisiplina. Tanawa ini kadagko sa mga anak. Di ba, gubot pas lukot ng ilang pamilya, manag-away, magbungulay, labi na yung na sila'y gamayng kabtangan, magkinihaay pag yun nga tos barangay, unay, o kinihaay tungod las pagbahinay anang ilang katigayunan, magamay man o madako. Ang uban pagani, magpinatyanay. Di tinod? Tinuod. Tanawa ang atong mga politicians nga dili anda mo antos para sa ilang pagpangalagad. Hala, away gyud maayo labi nagmagsinangat na ang eleksyon. Away gyud anha social media hala binumbahay unya sikreto ay pinatyanay. Tanawa sad ang mga tao nga wa sad mo andam nga magantos. Di ba gubot sa kayo, sige sang linibakay, siging dinautay. Tanawa sad ming mga pari nga dili anda mo antos. Tanawa, unsa may nahitabo? Wa mi mag-away. Okay, mga buotan man good mi good pare, good mi. Dili mong tuo day. Hilom kay mi, basta siguro lang na masud sa kuan kulitak. Iyahay lang ta ba? Haro malinaw tawa lay hilabtanay. Di na mao ang kalinaw ha nga gusto ni Kristo nga nabang way hilabtanay ba?
Way labtanay. Dili ay magtinambagay kita, magistoryahanay kita, bahala magsininghagay tingali ta kadiyot, pero magkahiusa tagbalik kay andam tan muantos. Murabag kanibitan karon o pa man matapos ang atong dialogue of life maron. Dialogue ba? Mao may atong tema karong panahon na. Dialogue. Unsa man ang dialogue? Ang dialogue diri sa simbahan nga mosangko gid unta ang nagistoryahanay nga mag-inantusay sila. Mag-inantusay ba? Pagod ka mo imong bana mag-dialogue mo. Unsa man ang dialogue? Mag-istoryahanay. Dai luod na kay kagnaw. Para nako murag wa na gid kay lami. Nya moingon sa ka ikaw sa dongno may na kay kang patyon. Para nako lami na kay kang hiluan. Nya amo na dialogue nganong na luod man ko sa imong naw. Siya ngang wa nam sa kay hapit ligo-ligo. Di pa jud ka manutbras. Nga yaw-yawan pag yung kay kastanan. Bahor ba kay kagbaba? Mga personal kay ni ba? Nya moingon sa ka, ako sa day nganong luod nga kay kun siya. Ang imong kung gustong patyon. Wa nam sa kay hatag-hatag sa imong sweldo. Sige pa jud kag inom kanang mauli ka diri magkamang nakas kahubog lami aning puspusa noon. Mga anak gud. Nya karon moingon dayon. Nya day nya dong sa may akong buhaton aron di na ko muluod. Sa akato akong gihisgutan kung mahimo to nimo basin pag matabang pa. Nga sa sige, amo na sayo na kay kamaligo, no? Ligo kag buntag, ligo pa jud kay kagabi. So dugaya ninyo kamatay kaugma. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita nga mamahimong andam kanunay sa pagsagubang sa tanang moabot sa tong kinabuhi uban ni Kristo. Busa mo ingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, andam sa kanunay sa pag-alagad o sa tanang higayon, magmalahotayon diha sa pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nawanuan sa atong nasud, magbinantayon sa ilang katungdanan sa pag-alagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang nangamatay makaangko na sa kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og tunhay nga Dios, nagsalig kami kanimo, busa dawata ang among mga gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga way ingon, ang mga gasa nga among gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalit nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdomi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan Mahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari ubad kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot, natay mga pipila ka mga announcements. Una, si Father Leo Archie mo himo sa iyang Thanksgiving Mass dinhi sa atong parokya karong Sabado. So karong Sabado, pitsa 24 sa Oktubre, alas 5:30 ang atong misa. Alas 5:30, dili alas 6. Kay taas-taas maning ritual sa kanta misa ba kay kantahon. O alas 5:30 sa hapon. Dili sa buntag kamantang. Alas 5:30 sa hapon ang misa karong 24 uban sa atong bag-ong pari nga kauban kaniadto nga dikon si Father Leo Archie. Nya kay dili man ta allowed nga moadto sa sementeryo karong adlaw sa mga minatay ug adlaw sa mga santos, November 1, November 2, atingali sugod magitingali og October san pitsa hato 29 hantod sa November 4 ba to, basta di ta allowed nga moadto sa sementeryo. So dinhi sa atong parokya gidasig mo nako ang tanang mga leader sa kapilya nga mukuha mo sa inyong mga sobre para suwatan sa mga kalag, kuhaa dinhi sa atong opisina niya. Ang inyo anang basihanan og pila ka buok sobre inyong kuhaon mao ang number of families ba sa inyong kuan sa inyong lugar. Usa ka pamilya, usa ka sobre niya. Kung di masod ang inyong isuwat sa gawa sa sobre, paggamit lang og papel, iso dito sobre, suwat dito sa tanang kalag siya ron. Di masod dito. Total ang kalag di ba na muhuot sa sobre, no? Nga naman. Pero may sad inyong huoton ang sobre sa inyong ibaw na mo daan. Kanang inyong isuod ba sobre sad ba na makalipay sa pari o sa atong parokya. Basin sa galabi lang sa papel niya, wa gitawang tayo daw-daw. Pero watay kuan ha, watay kantidad nga gipresyo. Na may usahay nga mureklamo nako ang butinuod ba nga tag 20 kuno ang kalag, tag 20 ang kalag. Dinis ato sobra pas 20.
Pwede sa Dugway 20 kung gusto mo nga magabaan mo. So, tagig 20. So, mo na ha, o sa kasobri o sa kapamilya, niya, ibalik ninyo din mga opisyali sa kapilya, ibalik din mga October 30. Kay ato ng ablihan, ato nang i-appeal sa ato mga basa diri sa misa nato sa month of November. Inig ka Nobyembre 1 ug 2, ang atong misa anhi sa simbahan. Ang atong misa dinhi magsugod og alas 6 kada duha ka oras. Alas 6, alas 8, alas 10, alas 12, alas 2, alas 4 ug alas 6 sa gabi. So 7 ka misa dinhira sa simbahan. Anang 1 ug 2. Wa man tay misa sa sementeryo. So, panimba lang mo din Nya kamo sang mga online parishioners, pwede sad mo message na mo, i-message lang ang inyong mga pamisahan nga mga kalag, nya i-GCash lang. Og naasad mo ihatag nga donation, padala lang sad sa atong mga pamaagis pagpadala nga atong gina-flash dinhi sa atong screen panahon sa offertory o panahon sa kaning recessional ang inyo sang halad para sa mga kalag. Pero i-GCash, i-message lang, no? I-message lang ang mga kalag nga inyong pamisahan. I-appeal na nato sa atong mga misa sa dinhi November, month of November. Pero kana yung November 1 ug 2, 7 gid ta ka misa kada adlaw. Nya mobalik na sa ta sa regular nga misa kaduha sa kadlaw, pero basahon gyapon ang mga kalag nga katong wa pa mabasa inig ka November 3 onwards. So mo na atong kuan sa aning kuan ay. Ako pa din i-announce ang hali nato sa atong love offering. Ang atong slots 3,500 ang nahalin as of yesterday ning abot na og 1,813. Bakpa hapit na gyud mahurot. 1,687 na lang ang available slots. So first come, first serve. Ang mahutdan, luoy kay mo. Ang mupalit og una, swerte mo. Ikaw manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.